pagmata sa kabuntagon, ang pag-ampo maoy unahon. Pasalamatan taang Diyos, ang kinabuhi nga giampingan sa Diyos o dili ta sayangan. Bangon na, tara na, kuyog ta, isanyaw ta ang maayong balita na ang Ginoong Hesukristo gibayran ang atong sala. Sa krus siya namatay, siya nabanhaw. Kung tuuhan mo kini, maangkon mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Imong kusog, imong bahandi, kanang tanan nagagikan sa Ginoo. Siya ang tinubdan. Kung gusto kang mapanalanginan, malig-on sa imong pagtuo, tara na, gisugot ta, kuyog ta, isanyaw ta ang maayong balita. Kay pagkaanindot sa mga titil sa kabukiran, nga nagdala sa maayong balita. Way angay nga kahadlukan, kay ang Diyos ang magbalantay. Bisan asa ta siya maguban. Daghan pa sa Diyos wala nakaila, nga ang Ginoong Hesukristo gibayran ang atong sala. Sa krus siya namatay,